gipadayag karon ni President Bongbong Marcos Jr. ang dakong kumpyansa niining mahimong malinawon ang pagsaulog sa kapaskuhan ingon man bag-ong tuig tungod sa mga security personnel. Sa usa ka press briefing, giila sa presidente ang mahinungdanong papel sa militar ug kapulisan sa pagpabilin sa kahapsay samtang gaduol na ang Pasko. Dugang pa niya nga masaulog sa katawhang Pilipino ang Paskong dunay kahupayan o kaluwasan tungod sa sakripisyo o pangalagad sa tibok pwersang magbantay sa seguridad. Ato paminaw na tipik sa pamahayag ni Pbbm. Remember this, your service gives meaning to the peace that we celebrate. Nagdiriwang ang sambayan ng Pilipino ng mga panatag na loob dahil alam naming nariyan kayo, nagbabantay at handang tumugon para sa ating bansa. Galing ipundosab ni Pbbm nga panahon sa pagsalig pamilya o paghinuklog ang kapaskuhan ug mahimong posible ang malinawong pagsaulog niini tungod sa mga otoridad.